ang pagsuroy sa imahe ni Senior Santo Niño sa tanang kapilya nga sakop sa atong parokya dinhi siya ang atong ilang nga patron ug gamhanang tigpangama. Salamat sa kaligayunan sa mga panahon nga niya pakita. Gituyo nato nga musuroy ang imahe ni Senior Santo Niño pagpangandam sa kapistahan sa atong patron. Busa aniya nausab si Senior Santo Niño sa iyong kapilya inampingang gihatod human sa among mabiabihong pagdaw pagpamalandong sa iyang mensahe sa pagtuo paglaom ug ugma. Dinhi nagatuo kami nga iyang gipanalanginan sa iyang kaayo ug kagahuman nga magmando sa tibuok kalibutan. Magpakabuhog gayud kita sa iyang gamhanang presensya ugma walay kondisyon ug kaluoy nga walay sukol. Tawag sa imahen sa atong kalahurong patron sa parokya, si Senior Santo Niño. Susama sa inyong ipakita nga pagtahod o pag-amuma, among paningkamutan nga maamumahon upang malandungan ang iyang mga mensahe. O musipa kami pagkaugma sa dili pa siya ihatod na usab namo sa laing kapilya. Uban ang pagtunol sa among halad sa santos nga misa. Gidahong gayud namo ang daghang mga panalangin o mga grasya sa habagong panahon sa iyang pag-istar dinhi sa among lugar. Maghalad kita usa ka mahanamo, usa ka magimaya ka Maria, ug usa ka gimaya samahan alang sa kabubuton ni Senior Santo Niño alang sa atong parokya. Amahan namon nga kasalangit pagkaytunan imong ngalan, mabot ka namo iyong ginharian, matuman imong pagbuot dinhi sa iyong mayon sa ang kalanon namin sa matag adlaw yata ka lang karong adlaw mo sa sa imong masalamin ug pasira sa kasala ka namo dili sa pandayon sa kadautan namin. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Mulagan ka sa mga babae nga tanan.